Madayaw nga adlaw Matinians, Mayo 24, 2025 karong adlaw. Ako si Josh Eric Jalgis. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan. Ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Ug ania ang atong mga headlines. Pinakaulahing hugna sa MMNR Caravan, nagmalampuson, presidente sa Dorso, mibatikos sa Mati News Updates. MOA tali sa Menzi ug LGU Mati, giundang na. Mga chikiting, mibida sa fire safety drill sa Dorso. Bagong liderato, nanumpa na. Ug sa sports, Mati Eagles, mulupad na sa palarong pambansa. Kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati karon. Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Povo, que eu cheguei. Mais outra. Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Mati is where to be. Make it Mati. Maganahay nga di. Kung may gustong isumbong nga problema sa inyong barangay, o di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala nga tagad, kung kamo nangitag kadangpan sa inyong suliran, i-report na kana sa Ang Mati karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo ug mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan. Matinians, andam ka ba panahon sa kalamidad? Ang Go Bag usa sa mga alibyo aron kaminusan ang epektong hatod sa kalamidad o emerhensiya. Ali, tabangan ta ka magprepara og Go Bag aron ready ka pirmi. Una, iandam ang sinina ug uban pang bisti nga magamit sulod sa duha hangtod tulo ka adlaw. Pagkaong di dali mapano sama sa dilata, biskwit, noodles ug uban pa. Tubig mainom, kutsara, tinidor, plato ug plastic bags.
toiletries sama sa toothbrush ug toothpaste, sanitary napkin para sa mga babae, sabon ug shampoo, hand sanitizer ug alcohol. First aid kit sama sa band-aid, mga tambal, ointment para sa mga samad, maintenance medication kung naa. Survival kit sama sa pocket knife na dunay can opener, flashlight ug posporo o lighter, ug pito. Mga gadget sama sa radyo, battery, power bank, charger ug extension cord. Human kini tanan maandam, ibutang kini sa bag na dili dali mabasa. Ang go bag ibutang sa butanganan na dali ra makita. Hinumdumi, mas luwas ang taong andam. I-ready na ang inyong mga go bags, Matinians. Kabalo ka ba? Nga otomatikong kansilado ang klase sa mga eskwelahan kung adunay bagyo, kusog nga pagulan, baha, ug kusog nga linog. Subay sa DepEd Order No. 37, Series of 2022. Otomatikong makansela ang klase gikan preschool hangtod grade 12 kung adunay na issue na tropical cyclone wind signals. 1, 2, 3, 4 o 5 gikan sa Pag-asa o ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Gawas sa bagyo, otomatikong kanselado sab ang mga klase kung adunay gi-issue ang Pag-asa na orange o red rainfall warning. Mamahimo sab na magsuspende og klase ang lokal na panggamhanan tungod sa pagulan bisan og walay warning gikan sa Pag-asa. Samtang otomatikong makansela sab ang mga klase kung adunay flood warning gikan sa Pag-asa. Makansela o masuspende sab ang mga klase bisan og walay flood warning sa Pag-asa kung kini gimando sa lokal na panggamhanan. Sa panahon sa linog, otomatikong makansela ang mga klase kung lapas sa intensity 5 ang gideklara sa PHIVOLCS nakakusgon sa linog. Samtang mamahimong ikansela sa lokal na panggamhanan o mga school principal ang klase kung adunay linog na baba sa intensity 5 ang kakusgon. Kini nga polisiya mausab ang ginasubay sa Commission on Higher Education CONCHED. Karon, kabalo na ka! Nagmalampuson ang MMNR Caravan, diin mao ang pinakaulahing caravan na ipahigayon sulod sa termino ni Mayor Michelle Rabat. Ang maong programa nagsugod kaniadtong tuig 2022 sa tumong na malibot ang 26 ka mga barangay sulod sa dakbayan alang sa pagpadaol sa mga serbisyo sa gobyerno niini. Si Jasmine Tia sa report. Nagmalampuson, nagipahigayon ang pinakaulahing hugna sa maternal, mental, nutritional recovery kon MMNR Caravan kaniadtong Mayo 20 sulod sa Mati School of Arts and Trade ning dakbayan sa Mati alang sa mga Cluster 3 sa Barangay Sentral. Mukabat sa kapintulo ka tuig ug 40 na ka caravans ang gipahigayon sukad gilusad ang maong programa kaniadtong tuig 2022. Na adunay tumong na malibot ang 26 ka mga barangay sulod sa Mati aron mas mapaduol ug mapadali ang hatod sa serbisyo sa gobyerno. Ang ikaulahing MMNR Caravan sulod sa termino ni Mayor Michelle Rabat, mao ang ikawalo na caravan na gipahigayon karong tuiga 2025 ug ang ika-40 ug ulahing caravan. Sakop sa serbisyong panlawas ang resbakuna, PhilHealth Consulta Package, City Epidemic Surveillance, Mobile X-ray, Emergency Medical Services, Dental Services, konsulta para sa mga outpatients, laboratorio ug butika. Unang tumong sa MMNR Caravan ang mahatagan og prioridad ang mga undernourished na mga bata ug mga NAR-pregnant women. Samtang maukini ang datos sa mga naserbisyuhan sa ulahing caravan.
Maskin pa man ug mauna kini ang ulahing MMNR caravan sa termino ni Mayor Rabat, nagdahom ang buhatan sa City Health Office sa mga bag-ong mulingkod karong Hulyo na hatagan gihapon og prioridad ug pagtagad ang panglawas sa mga Matinians ug magpadayon gihapon ang mga serbisyo alang sa kaluwasan maskin sa unsang hulga sa panglawas ang moabot sa dakbayan ug sa katawhan. Kini si Jasmine Tia para sa Ang Mati karon. Usa ka anonymous nga Facebook page nga gitawag na Mati News Updates ang miakusa kang Durso President Dr. Roy Ponce nga balimbing subay sa iyang Facebook post kabahin sa politika ingon man sa eleksyon. Ania ang report. Mikalit og kasikat sa social media ang screenshot sa komentaryo ni Davao Oriental State University President Dr. Roy Ponce nga iyang gibutang sa usa ka post nga nangayo og opinyon kabahin sa pagbutar sa angay na kandidato. Gipasabot sa maong komento nga dili angay butaran ang mga kandidatong dalo kundi manggihatagon, lalay o korap ug mga walay kasinatian sa serbisyo publiko. Mga komento nga gidawat sa ubang netizen isip personal nga pag-atake. Human sa eleksyon kaniadtong Mayo 12, mihimo si Dr. Ponce og post sa Facebook aron i-congratulate ang mga napiling opisyal lakip na ang bag-ong City of Mati Mayor Mayo Almario. Apan dali kini usab gi-question sa usa ka netizen nga miingon nga balimbing ang presidente tungod sa mga naunang komentaryo niini. Ang maong post gi-repost sa Mati News Updates nga maoy nakapadugang sa kasikas online. Sumala ni Dr. Ponce, gi-misinterpret ang iyang mensahe o gihimo kini nga personal nga issue ingon man usa ka troll activity tungod kay wala siya maghingalan og bisan kinsa. Tungod niini, ginakonsidera sa legal team ni Dr. Ponce ang cyber libel action sa tanang nalambigit sa maong issue. Apan iyang gipasiugda na ang Durso, isip usa ka universidad, magpadayon nga determinado sa pagpanalipod sa reputasyon sa institusyon ug sa pagserbisyo sa publiko nga patas ug gawas nun sa politika. Gitapos na sa Menzi Trust Fund Incorporated kon MTFI ang kasabutan tali sa City of Mati LGU aron sa paggamit sa ilang luna daplin sa baybayon sa dahikan. Si Albert Louis Villar Jr. sa report. Opisyal ng gitapos sa Menzi Trust Fund Incorporated o MTFI ang ilang Memorandum of Agreement o MOA tali sa City Government of Mati kabahin sa paggamit sa Menzi Beach Park and Campsite sa Barangay Dahican. Base sa sulat nga gipadala ni adtong Mayo 2, 2025 ngadto kang Mayor Michelle Nakpidrabat, gipadayag ni MTFI Chairman Teodoro C. Fuerte nga gibasura na ang MOA nga unang gipirmahan ni adtong 2011 o girenew sa Disyembre 20, 2021. Ilalom sa maong kasabutan, nagbayad ang Mati City LGU og annual rental fee nga 500,000 ka pesos plus 12% of VAT ngadto sa MTFI alang sa paggamit sa yutang baybayon sa dahikan. Tumuunta sa MOA nga mapauswag ang lugar isip ecotourism, educational ug cultural destination. Gipahibalo sa MTFI ang city government nga mamahimo na nilang biyaan ang lugar og formal nga ma-turnover kini sa sulod sa 15 ka adlaw gikan sa pagdawat sa sulat. Nagpahimang no usab MTFI nga mamahimo silang mopasaka og kaso sa korte, lakip ang judicial ejectment ug pag-angkon og danyos kung dili kini matuman. Daling mituman ang city government sa pagbakante sa maong lugar. Kini si Albert Louis Villar Jr. para sa Ang Mati karon. Sa among pagbalik, mga chikiting, mibida sa fire safety drill sa Durso. Bagong liderato, nanumpa na ug Mati Eagles. Mulupad na sa palarong pambansa. Kana sa pagbalik sa Ang Mati karon. Madayon na adlaw Matinians, ano na sab kita sa tong segment na Matinians on the Street. Dinhi lamang sa Ang Mati karon. Karong bag-o, gipagawas ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang usa ka sugo. Iyang gipangayo ang courtesy resignation o voluntaryong pagbiya sa katungdanan sa tanang miyembro sa iyang gabinete.
Ang rason, aron maripaso og usab ang dagan sa iyang administrasyon human sa 2025 midterm elections. Sumala sa Malacañang, ang tumong sa presidente mao ang pag-recalibrate sa gobyerno pasabot nga tan-awon pag-usab kinsa ang angayan nga magpadayon sa serbisyo o kinsa ang angay pulihan. Dili kini tungod sa personal nga rason ingon sa presidente, apan tungod sa performance og sa mga panginahanglan nga motubag ang gobyerno sa tinuod nga tingog sa katawhan. Busa alang sa atong pangutana karong semana, sa imong opinyon, makahatag ba og tinuod nga kausaban sa panggobyerno ang gibuhat nga mass resignation sa mga cabinet secretaries? Tara ba ni kami og atong sa taon ang tubag sa mga Matinyans. Para sa kuha, dili jud siya mao jud ang rason or mao jud siya ang hinungdan para makatabang siya kung naapay reshuffling or bag-ohon pa nato ang nasa gobyerno or sa mga posisyon na. Kaya para sa kuha lang, kinahanglan nato ang political will. Bisag kinsa pa ang mulingkod dinhaa, kung ang matag usa sa ilaha na ay political will, kana ang dapat na tanaw nato og kana ang dapat na solusyon na buhaton sa gobyerno. Katong naigugma bitaw sa katawhan kung tanaw sa kapobrehon, magpalabas og mga programa. Kay kung reshuffling, posible kuan lang na siya kanang babaw ra kay na siya na kanang sa tawat solusyon para sa problema. So ako nang nakita isang dapat political will sa gobyerno na ipatupad ang ilang mga programa. Para sa ko, dili siya helpful. Kay ma-disrupt ang mga nalatag na daan nga mga plano para sa kaayuhan. So ang real question dira is not about changing from time to time kung kinsa ang mga secretary sa departments. It's more on looking for someone who is much more qualified to handle every department kung asa sila dapat ibutang. So it's about a person nga worthy para nga posisyon, dili para i-rumble from time to time. Makatabang ma'am, kay syempre kung para saan nang naa siya gusto buhaton para sa mga tao, syempre dapat yagyong ang ngayon buhaton no, kay syempre ang mga tao dili lang biya panahon is kanang naikwarta pait biya gyud, tapos paras aning di man gyud nato mahibalan ang panahon kung tahay na mga krisis or kalamidad unya ang uban kay dili ma-release dili ma-release ang mga ayuda. Syempre ang uban naapektuhan niya, ang uban wala niya. Unfair pod ang uban nga wala naapektuhan natagaan niya, ang naapektuhan wala natagaan, di ba? Ngon ana lang para sa kuha kung tanggalon man lang pod niya luoy pod. Kay syempre ang pamilya nagsalig nga moro toy trabaho sa ilahang bana or asawa nya mawad-an og trabaho, papas mo pod oy way lain ka apply yan, tanggalon niya pinakalit. Pero kung kuan pwede niya dili tanggalon kay para kung pwede ra tanggalon, pero kanang parehas anang kuan kanang naay mali nga gibuhat pwede ra man niya kay siya may president, pwede man niya buhaton ang tama para gyud sa mga tao o para pud sa iyahang mga trabahante. Hindi siguro no kung nasa nabuhat nga dili maayo, syempre tangtangon gud siya kung angayan gud siya tangtangon. Pero kung wala nganong tangtangon man. Kung maayo lang pud ang pagdala niya sa iyang trabaho, dili gid angay tangtangon ba? Para sa ako mamis, makatabang siya kung isins tong mga sekretary nga trabaho dito nga wala kay ambag para katong mga mabili nito kung baga mao tong mga naa kay ambag, as mas dako ang impact kung magsama-sama tong mga kabalo jud motabang dahil para maundad ang kuan Pilipinas. Para sa ko kuan nanon siya maambag pero mas gwapo jud kuan limpiwan jud ang just kuan ng gobyerno nato para magkayo sa tatanan ba, dili ta magwatak-watak. Dili mara mangyapon kambyon, mara mangyapon ang posisyon. Mara gyapon ang mabuhat ana mo. For me, I think dili siya makatabang. It's because if naisip na sa una, like tanan secretaries or ubang secretaries lang ang naglihok, dapat gipulihan na lang siya instead of reshuffle. Kay ma-repeat lang Japan ang cycle na ang mahitabo na though ang uban nagtabang sa una, reshuffle sila, ginatagaan sila responsibilities, kadto nilang po sila ang maglihok. And then ang katong uban na naglihok sa una is since naan naman sila sa below, murag ma-at-ease na po sila na po ang di maglihok. So instead of reshuffling, I think dapat nang siya pulihan. Better choice. Ug mo kana ang tubag sa Matinyans kabahin sa atong pangutana karong semana.
Ubanina sab kami sunod semana din hilamang sa Matinians on the Street. Ako si Jilbis Jean Patalingog. Amping! Mga estudyante sa preschool nakasinati og nakakaton og mga basic fire safety nga gipahigayon sa Mati City Fire Station didto sa Davao Oriental State University kaniadtong Mayo 16, 2025. Si Nash Tiguelo alang sa dugang detalye. Malang pusong nagpahigayon og fire drill ang Mati City Fire Station didto sa Davao Oriental State University niadtong Mayo 16, 2025. Ang aktibidad gipanguluhan sa pipila ka mga personay sa Mati City Fire Station nga mao sila Senior Fire Officer 2 Primo III R. Habiles, kauban sila Fire Officer 1 Hazel L. Huntilla, Fire Officer 1 Hanime E. Paramio, Fire Officer 1 Julie May V. Morta, ug si Fire Officer Jerry Rubin Valar. Ang ehersisyo gipartisiparan sa mga estudyante sa preschool nga miapil sa interactive nga mga sesyon nga naglangkob sa importante nga mga lakang sa kaluwasan sa sunog. Lakip niini ang pagpractice sa luwas nga mga pamaagi sa pagbakwit, pagila sa mga potensyal nga peligro sa sunog, ug pagkaton sa basic fire safety technique nga stop, drop, and roll nga pamaagi. Gipakita usab sa mga bombero ang mga kagamitan sa pagpatay sa sunog ug naghatag og usa ka mubo nga orientasyon aron mahibal-an sa mga bata ang emergency techniques ug mga pamaagi. Ang drill usa ka mahinungdanon og positibong lakang sa pagpasiugda sa kabililon sa pag-apil sa disaster preparedness ngadto sa early childhood education. Sumala usab sa Mati City Fire Station nga ang kalampusan sa kalihukan dugang nga nagpaligon sa panagtambayayong sa relasyon tali sa dursog sa Mati City Fire Station sa ilang gipaambit nga pasalig sa pagmugna og lig-on nga seguridad ug luwas nga palibot nga layo sa sunog. Kini si Nash Tiguelo para sa Ang Mati karon. Andam na ang mga bag-ong liderato sa Mati human pormal nga nanumpa sa ilang katungdanan. Samtang nagpahimangno usab ang COMELEC sa tanang kandidato ug partido bahin sa pagsumite sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Si Jilbis Jean Patalinghog sa report. Human sa opisyal nga proklamasyon sa mga mananaog sa gipahigayong national ug local elections ni adtong Mayo 12, 2025, pormal nang nanumpa ang mga bagong opisyal sa dakbayan sa ilang katungdanan. Lakip sa nanumpa mao si kanhing kongresista nga karon maunang maglingkod isip Mayor Joel Mayo Z. Almario, si Vice Mayor Lorenzo Leon G. Rabat alang sa iyang ikaduha nga termino ug ang bagong napiling mga konsehal. Ang panumpa gitambungan sa ilang mga pamilya kauban sa serbisyo publiko ug mga representante sa nagkalenlaing sektor sa komunidad. Gipahibalo sa COMELEC nga ang tibuok Davao Oriental nagtala og 86.80% ug ang nasudnong average turnout mitaas sa 82.20%. Nagpakita kini sa lig-on nga partisipasyon sa mga botante sa demokratikong proseso. Sa laing bahin, gipahimangnuan sa COMELEC ang tanang kandidato, partido politikal ug mga party list nga nagsugod na ang filing sa Statement of Contributions and Expenditures kung SOCE kaniadtong Mayo 13. Aniya ang mga importante nga pahimangno sa pag-file sa SOCE. Alang sa dugang impormasyon, mamahimong bisitahon ang buhatan sa COMELEC o bisitahon ng ilang official Facebook page. Sa katapusan, mapasalamaton ng COMELEC sa tanang sektor nga naningkamot para sa hapsay, malinawon ug tinud-anay nga piniliay. Gipasidunggan ng mga magtutudlo, kapulisan, sundalo, volunteers, media, mga ahensya sa gobyerno, telcos ug uban pa sa ilang dakong papel sa kalampusan sa eleksyon. Kini si Jilbis Jean Patalinghog para sa Ang Mati karon. 17 ka-atletang Matinians
ang miduyog sa delegado sa Davao Region alang sa Palarong Pambansa 2025. Opisyal ng sugdan ang Palarong Pambansa karong adlaw Mayo 24 ug mahuman sa Hunyo 2, 2025 nga gipahigayon didto sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium sa Lawag City, Ilocos Norte. Ang Palarong Pambansa ang pinakadakong panagtigom sa student athletes sa nasod sa Pilipinas nga tambungan sa 17 ka rehiyon. Lakip niini ang dakbayan sa Mati nga sakop sa Team Davraa ug makigsangka sa uban pang top class nga mga atleta sa nasod. 17 ka mga student athletes sa Mati ang qualified sa Palarong Pambansa nga mao ang mga mosunod. Kini nga mga batang atleta mga veterano na usab sa milabay nga Davraa 2025 ug dunay saktong pagbansay, motibasyon ug kahanas alang sa pagdasmag sa high class nga kompetisyon. Ang pagsalmot sa Mati Eagles sa pagpresenta sa Rehiyon 11, usa ka dakong dungog ug kadaugan alang sa dakbayan sa Mati. Usa ka timailhan sa buhi ug top class sports scene dinhi sa dakbayan. Make it Mati, maganahay nga di. Ug mao kana ang atong mga pinakauling balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Josh Eric Jaljis. Uban ni kami sunod semana matag Sabado diri lang sa Ang Mati. Karon, atong kanunimduman nga magmakusganon, magmatinabangon ug magmahigugmaon matag adlaw.